1, 2, pasok! Majorly! Yeah, good evening! Woo, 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 Yeah. woo, woo, Ng gabi yeah! Saba ba? May Uy! natulog! Kabibo! Kabibo! Ay, ang inyo nadunggan kaganina may gala live to may gala nag-soundcheck lang atong guest for tonight. By the way, mga ka-BBS, maayong gabi ka ng tanan. BBS stands for Bawal! Bawal! Bugok Show! Nagungan kita, nagungan ba? Pabibo lang, 8:13, June 19, Biyernes karon may gala. Pasensya na, last Wednesday walay walay BBS kay medyo nag-alingasang akong Gusto ko internet lang ako concession. eh. Oo nga. Palit yung connection eh. And that's why tonight may gala kay 'di ba ano mga 'yon, Friday night. Friday? Tama ba? June 19? Yep. Friday night. Happy birthday si Uncle Dr. Jose Rizal. Ha? Birthday pala niya yan? Birthday niya. Birthday ba yan? And Brad, dahil Friday night ngayon, pwede ta magpahita ron sa tik-shotting shot. Pwede. Actually, Ako din Naman yun. ako, Abe. Ako din eh. lahi man ang alcohol. Lahi man ang alcohol mo ha? Partner, di ba naman ako ma-alcohol? Grabe siya. Sa germs man na, sa germs. Na ako'y gikuan rin na whiskey na ako deliver akong gi-frozen. Whiskey may social. Hilas king ni. Naon sabi day? Whisking na lang. Whisking. Ay, sus, may lain pa. And para ang atong vibes karon may gala, medyo burag nata sa bar. Tadi lang basta-basta nga bar. Kaya akong giges, Brad, sa Boracay ni gatrabaho. Boracay. Boracay. Proud kagay ano ni siya. Dati nag-perform ni sa Jampak. Kung naka-remember pa mo atong Jampak, ato bang ni kusog bata tapos nagsara ba kato? Mura ka mo mag-inagpauso ng mga unli rice? Mura, Dili, remember ko? kuha na mong gipauso katong budol fight nga nasa lamisa na. Ay, kamo din. Tapos nanin may Chorizo. stand-up comedy. Ay, Yan. kana. Ay, Brad, nara Brad, oh. Oh, na Brad, oh. Gi kuha na Brad, gi. God. Dala nga, gi. Marius, Mahayag mo kayo. namin Mahayag mo kayo. Naminan. Kailangan ni naka-pruzin. Naka-pruzin. Johnny S. Papa na ba? Johnny S. Papa? Tanawa ako sa pangitngitan sana ako kung suga may gala para makita na ayan oh. Oh. Alak ka Johnny lagi oh. Oh. Yan oh. Kailangan naka-frozen na siya may gala oh. Ay, Walker man din na di. Ay, So, tagpila ko na siya nga Walker. Tagay gikan ni kang Donel Dadya. Ala, Donel silingan nga tawag yun ba? silingan ako si Donel Dadya. Hoy, Donel, ang imong t-shirt din nanganak na. Si Donel Dadya na siya. Uy, nawala man tong guest may gala, naputol siguro yung internet ay. Nawala. Balikan na. Kay kani siya, proud ni siya nga kay anon may gala. Pero siya tapos gasolo ni sa Earth sa una sa Jampak kung saan ni siya mga maayo nga performer. Tapos kulba kayo, diri ko nakita sa Earth nga gigitara niya mga Michael Jackson songs. Wow. Tapos again, proud kay ano ni siya. O tungod kay siyempre ang pangita Earth mas nindot man gyud sa Boracay. Correct. So na din siya karon sa Boracay karon. Mo nang ako siyang gi-PM o akong gihangyo nga Brad, pwede ba nga kuan? Ano naman? Basin pwede nga ma-jam-jam ka sa kuan para mag-gets ka sa among bawal bugok show. Kaya dili po bawal yabag show man sad ni. Basin nakalimot sila Herb nga banda beta dati Herb. Sige, Nakalimot siya. Oh. mabiki. Oy, Brad, adjust na. Oh, adjust na kami kay Takili. Ayan na, nagbabalik na siya mga kaibigan. Ayan na siya. Di ba nabasa ni? Lang, ipatindog na lang, Brad. Mamaniganan po ni Maria, Brad, ganang nakatindog. Okay naman siya, Ano, Brad? Gwapo man. Pasensya na, marag nahinay ang signal, Dani. Ladies and gentlemen, dako mong pasalamat ni Sugot yun siya. Proud kagayano ni siya, pero nasa karon sa Rojas, dool na, pila ba na ka-hours gikan sa Boracay, Brad? 3 hours. 3 hours. Pero the same island na siya. Tama ba? Boracay. Aklan. So, bali, aklan ni siya din eh. Aklan? Okay. Ladies and gentlemen, Jason Park in the house. Mukanta na ba ko? Wala pa ka dyan lang. Sige, malinod. Ikaw, malinod. Malinod, malinod.
Bago na ako Alright, hello. Bago lang ako gi-intro ganina brother nga taga Cagayanon ka tapos siyempre usa ka sa mga dating performers sa akong jump pack sa una. And siyempre karon Of course. burag nana ka sa Boracay kay burag ato-ato lang ni burag mas nindot ang kuan diha kitaan diha compared diri sa Cagayan. Tama ba na? Yes, Aside yes. sa gini og one shorts, kada pa gid og Daghan ano. gyud ka. Daghan Tapos- daghan. Tapos in fairness po ka Jason Brad, asa pa to nga mga bar ka Brad diri Brad sa Cagayan nga perminti ka na. Actually, daghan ang katong open pa sa unang Loretos, Okay. 8th Street Bar and Grill. Hmm. Daghan pa, wala na kayo nung Oh, may joint wala-wala yung signal. Oh. Wala Nipilit oh, nipilit oh. Wala gini na hinumduman. Nawala yung memory, Brad. Medyo anong yung medyo challenging iyang karon iyang internet Jason, Baka pang one song lang to may to sa sound check kanina may gala. Sound check og may pagipakanta tala Abi to ba? ko ba yan nasa sa Cagayan de Oro karon. So, ansa? Boracay di Pwede siya. taklan. Dagan ni mga performer sa Boracay ron, no? Dagan may mga taga Di Earth, ang matod niya kanina, ingon siya, mas dako gid ilang kita sa mga tip Earth. Diya gyud makadalag tigaw diya. Siyempre mga foreigner. Pero kabalo sa tanga usa sa sila karon sa mga naapektuhan. Kay lagi, di ba? Wala may biyahe karon may gala. So mo na problema. Diyan lang sa tong shot glass turista na. nga pangabot sa ilang May shot glass na to lugar. Correct. Ato na lang sa ni-greet niya itong mga first honor. Mga first honor sa Bigrit sa pasensya may gala Ayan na kay sila. challenging kayo atong kuan internet And but hopefully ta na ma-okay na niya. Sige nga paki ano. Okay, sugda na to with Rica Piquet. Rica Piquet Estrada. O kang Katarina Pasawai. Kuan? Gamay Hello mata sa kay dia Piquet. kang Rochelle Andoliro Sagrado. Hello, good Ah, evening, birthday. okay. And to your family, Love Bartsoy. Mm. And kang Dante, sa mukha ni Bartoy, ano siya nga bugnawa sa tingog ni Lito, oy. Wala masilito dire. Mao ka, Bert! Mao ka. Sabok ba? And of course, syempre, always gani si Dante Pilapil Melendez Jr., si Trevor Ploma, silang president nato, si John Michael Batilo. Ay, Really? gimingaw na ko ni John Michael. Kumusta? Tagal na. Kumusta si Ermats? Kumusta? Medyo na ano sila karon kay si Ermats, medyo na hospital yun Kumusta si Ermats, brother? We miss you, brother. Hopefully okay si Madera. Sino pa? And kinagahian sa Villanueva, si Sir Edelbert Cabuno. Buno. Of Print Hub, maayong gabi diya, bossing, Chris Villarino, kang Jaini, o kang Figurasyon Christopher. Hello, Sir, Sentanan. din ako si Sir Charlito Amoncio. Si gagaw na ako si Merly Joy Lucaban. And Guys, si, sorry kayo, wala ako. Hi guys, sorry Jamie, wala dagan ako. salamat. Play amp. Okay Brad- lang, uy. Okay, sige na, perform na. Go! wala pa. Wala ba? Alright. So, kano sa kalas nakabalik sa Cagayan de Oro, brother? Oy, kadyo lang, nagsugo na kong shot, brother, kay para ang feels na ako karon, brad, nasa bar. Gimingaw na. Uhaw na kay Brad. Uy, kawasay. Uhaw na kayo. Kadyo lang. Punta tanan. Kasarap. Punta tanan. Murag ganun pinataas ang kuan. Kumingkian na, para. Arte para Arte-arte. sosyal. Na- Jason, kano sa kalas nakahuli sa Cagayan? 2 years ago. Ay, tagal na. Oh. Kabalo ko before katong nga year, pila gusto nga unsa na gusto na year sa una nga nag-jump pack na pa akong bar. Kato bang nagsara ba kato Or 2010 to. 2010? So before kato di ba nagburakay na mga kadaan pa ato, di ba, Brad? Yes, oo. Daghan na pugog lugar nga na kuanan. Paano ka napunta? Iloilo, Boracay. Ikaw taga-asa man gyud ka, brother? Asa man gyud ka na ta? Butuan City. Butuan City. Butuan City. Tapos Butuan City tapos aso ka na padulong ni ka sa Cagayan. Yes, nakay na ko'y sister nga mga teachers sa Cagayan de Oro. Tulo na kayo sila kabuok teachers. Okay. So mo to And napadulong ka sa Cagayan? yes, mao na ang hinungdan nga napadung ko dito nya. Nagha pa opportunity sa Cagayan, daghang mga bar, Ah. daghang kuan. So, Ano na siya? so technically na empleyado ba ka or more racket nimo ning pagkuan or mo na gini mo pagtukar na gini mo ha? Mao na gid na yes. Family of music man mi. Wow! Galing. Musikero.
akong isa ka sister nasa St. Mary's School, music teacher siya dito. But technically, ang imong yutang na tanawan is Butuan. Butuan City. Ay, Nagkuhan grabe yung ko mga talented sa nadugay ko Butuan. Cagayan. Mga ilang years ka rin, brother? Sa Cagayan, dugay-dugay po. Dugay ko kayo sa Cagayan. Oo. Okay. So, ngano napadulong din ka sa Boracay? Kaya nga akong textmate mo sa usawa. Textmate rin yan sa inyo. Ay! Di ay. Okay. Sa love life, di ay? Textmate me niya. Taga diri man siya, taga Roja City man siya. So, ningin siya nga nindot man sa Boracay yun. So, na ito kong Boracay, try na ako kung luck dito. Which is, nagdaghanap ko mga friends, ana. So, mo to, pag minyo na mo, mo to nibalik na ito kong Boracay. Pa may nagminyo niya, may drip man akong asawa, hindi ka representative. Okay. Nasayin man siya sa Cagayan de Oro. So nagkagayan na po siya. Okay. Alright. Pamugidi ay. Okay. Kami Fair na. Kadula ako sa ipasulod si Master Poppy. Napaday siya may Ayan na, okay naman ta. Okay naman ta. Okay na ta. Okay na ta. Okay na ta. Ano? Okay na, guot na kayo. Upat naman lang pwede good. Ipasulod pa nato ni isa. Nadan siguro ay, nalang siguro ni ay. Okay na. Ay, okay. Ay, naagi din siya may gala. Jason, meet Master Poppy. Usag Yes, yapon ka Master Poppy. singer, composer gyapon ni siya may gala. Medyo Walay mic, Pops. pero sukat sa iyang mga kanta, wag yun Mike mo, ipatok. Pops. Siya ra po'y ga-request siyang kanta sa MOR. O sige, ito yung pangalan sa inyong banda sa una, sir. Ayaw na ibalik. Ayaw na. Ay na may ipa-remember na please. Ayaw na may pa-remind. Na-disband na mi. Wa palang Rapper minisikat. na may karon. Rapper na. Wala palang minisikat. Na-disband na mi. Wala pa lang na-release ang among album, disband na. Oh. Pero Wa pa lang na-record ako kung kanta, disband na. pero sige lang kung musikat sa mo. Oy, robot. Mag-una. Ito ni Sniper Hunter mo. Si Maria kay namin gyud ni himig handog. Sikat lugar niya siya. Lagi mo galing. Amot lang Suko man din ka maninood man din ka. Amot lang kung birahon ta niya pataas ani. Kung kuan lang kung makainom-dum lang niya. Pero kami dito, pag Ikaw, masikat mi sa among may only rap. Wala na bisag isog kayo ba? kuan. Ako gayon tang kwanto ganina, di ganta ito nako isend tong kanta nga gipangayo ni Maria Gayna. Yawa ko na lang gikuan. Pag-ibigan daw. mo, Yeah. uy, Poppy, pag-greet sa sila. ha? I-greet sa sila po before na to ipa-perform si Jason Kajot. Kay Hello, libre ba? greets Libre. ako. Greet ka sa Hello, inyo greets tanan. ako. Greet nyo. Hello. Shout out Greets para ako, hello. Batanon. Batanon ba? Si Shout Jason. out. Kuan ba ni si Jason? Kaning banda, banda dude? Dili mo na siya, char lang na iya. So Luis may tawag na Yung ba? dancer siya. Oh, acoustic singer. Acoustic singer. Yan, Yan solo. ang giana man nimo. Yan ang giana man nimo ang kuan. ah. Mag TikTok man siya, mana man siya. Dagan kay mga lamok. Alam mo kaya. Dagan kay mga challenges si Jason karon di ako. And Namay mi sa liblib nga lugar. Yon. so ang itabo karon Pops, sungod kay wala may kuan karon, di ba? Burag sirado pang Boracay. So usa sa kansa na napiktuan ani kay sirado, tama brad no? Yes, grabe nga apekto sa amo. 3 months na may walay trabaho. Inoko. Grabe no. Teka muna. Agi po ng Boracay, di ba? Kato nag-close, temporary close ang Boracay, di ba? Yeah, 6 months close. 6 months. Another na po So din katong karon. 6 months brad, ulit trabaho, 6 months. Wala po. Adili ako, niya to kog Iloilo kay bisag asa basta Yun, kanta-kanta bisag may asa advantage man. po. Okay. Teka muna. Pila ka yung rate nimo sa amo sa una sa jump pack brad? Pila ra gito brad? Agay, bulabog ni Ram. 350. 2000 sir, 2000. A year. 1,000 for 3 Uy, months. bay, to be honest, bay, guilty ko, brada. Katong nagsugod ko og nagdala og kaning barbar, the more na ko na-appreciate ning inganing mga performers, bay, underrated ni sila, bay. Underrated. Yes. Because, to be honest, lalimang ka, pila ka, tulo ka set ka sa gara, ta per set tag pila, halos 10-12 songs. Pila ba, brad? So, sa kaset ka sa gara. Anagid, mga 12 songs. Sobra na, uy. Siyempre, brad, Sa oras. uno na ni mo, Brad, pila ba na, usa ka oras per set. Tapos pila red per set na ba? Di ko kablo, 350, 400. Pila ra? 400 sir. 400. O, kana 400 galing, Brad, medyo taas-taas na nagamay kung soloist ka sa Cagayan. Tama ba? Kato nga panahon, di ba? Oh, sakto sir. Sa Piaok band, kuan ra tulo ra ka kanta 500. And to think ba nga kailangan pag isa mo update sila silang kagalingon kasi siyempre nailapang mga gamit. Nakayon gyud ko ba nga la.
dili lalimbay kay performer biya ka. Yes. May mag-ingon, di ba? Mukanta biya ka. Naka-experience ko ana. Ah. Wow. Pero ang to think sa Piaok Band ka ng 500, pwede pa ka mayabag na. Pwede pa. Oo. Sa ako sa una, pwede Tapos, oy, 500 usay Tempo. mubo na na siya ha. Oh, napay 1,000 usahay nga way practice. Oh, di ba? Grabe Big sila. ka, unfair. gisayangan lang ninyo, gisayangan lang ninyo opportunity. Actually, munang naundan ta. Munang naundan ta kay dagat. Motong wala gyud nabilib ang atong amo sa ato. Wa gyud nabilib. Wala na. Way hinungdan. Ako na Uy, nang dag. So pasensya. kani akong gitara, ako na lang ni i-barter karon diha kay wa naman ni ay. Mo na magini. Uy, nawala na palang internet siguro ni Jason, na challenging kayo. Because, Ayan. in fairness, bay, grabe ni sa unang, basta si Jason, kita ko siyang performer nga. So, tapos sometimes, dili lalim mag-perform kasi wala na tao. Bitaw bay. Pero kailangan, di ba, Jahin. dili lalim bay. Tapos, Kana dapat imong performance ba kay the same lang bitaw kana sanay tao? Performance Dili level, dili yeah. man na siya lalim kung naanan na gyud kag daghan or nakaagi kag daghan gyud kay tanan. Na Pwede po. overwhelmed ka ba din? Oo. Tapos na din mo sa isa ka area nga. Wala man kayo. Oh, Let's mo go galing. SB ato ning i-up gamay. dili lalim. Tapos, kailangan na sila mag-update, Brad. Mag-update silang mga kogalingon. Mag-update, siyempre, ilang pang mga gamit, may ngana ba. Sus, swerte lang ko na yung muhatag og tip. Tausahay kita pa mga taga-Cagayanon, kuripot pa yun. Ay, nako og tip ang kanang mga Tapos, nasa lagyo bay. usahay, luoy pag yung kayo ang ganang usahay, kung mataymi nga sila sa usa ka bar nga halos, wa pagikaon, way libre beer, sus, paita mga igala. So, mo nang at least karon, Julaan na, nakabalik na Isayakay siya. na karon si Sir Jason. Ambot lang karon, Isabela. mga tana ta karon kung unsa na ang kalakaran karon. Tagpila na ba ang period? Tagalog tayo. Dili, Bisaya man niya kay Cagayanon man Ay, niya. hindi naman kasi ako tomorrow sa practice din na ka, ano? Ngayon, no? Ay, oo nga, guest DJ. Sa ilo ka mga na. Kulbaan kasi. Ay. Balik na. Sorry. Nagbalik na si Jason. So Jason, tama. Pasensya na guys, medyo wala ang kung Sige lang, brother. Okay lang, brother. Walang problema. So, pare. brother, dati, kanang mga 350, 400, medyo taas-taas na nagamay sa usa ka acoustic na performer. Acoustic, yes. Tama, no? So, kung may kag 500, medyo ano nagigay na siya. Dako na. Dako na. Oo. Pero ang problema na to, Cagayan. ang problema na to sa Cagayan, Brad, still, Friday, Saturday, pagyapon ng Bibo. Tama ba? No? Dili pa kayo correct. gidingon nga depre sa ubang lugar, Every- mega areas ba nga bisag Pati weekdays. Oo, Bibo. Full house. Nung sa Boracay, Brad, layo ra kay Brad. Hindi, let's be honest, para maklaro na to. Sa Boracay, layo ra kay kitaan. Tagpila ba sa Boracay kasagara nung nagsimula ka? Ang akong talent pin ako dito katong sa kuan na is 1,500 per 2 hours. no? Per 2 hours? Per 2 hours. Layo ra kay sa 350 nga tulo ka set, Ginoo. Oh Grabe my ba? God. Asang hustisya. At least, Way of Shout out living. guys sa kuan Subo, Boracay. Dito ako nga regular gig. Subo. Wapo yung ka na bay. Wapo ka na Ganan bay. si Mariana. Ganan si Mariana. Kanang mga subo. Yeah. Subo, lahi na nga subo. Yeah. Subo man ang ana ba. Subo. Mabot. Tagalog. I'll be laman nag yugo Boracay bay ma-okay lang ginintanan mo an nagi mi Boracay ni Mrs. So, Nindot gig ang Boracay. 1-5 hours. So sa usa ka gabi, Brad, kapila ka maka-perform, makatabok-tabo, baka makalagari baka. Naon makatabok ka kay ang kuan ako sa isa ka gabi itulo ka ba kung car. 6 to 6, 7, 8 tapos 8:30 to anto na sa alauna. Wow. Grabe. So mo gabi ikag mga at least na lang mga 5,000. Ana, tawa pa Dili, pilang tip bar- na. dili, lahi, ang wa pa lang apel lang tip. Ang bar lahi siya lahi siya Rate. restaurant Like ko ako dito karan. Ah. Restaurant og hotel og bar Bar. lahi na siya great. Lahi Mas great. mahal ang Unsay mas mahal? Mas mahal ang restaurant og hotel. Wow. Fairness. Unsa Brother. mga kanta ni? Brother, brother, tagay may usa ka sample sa dia brother bay. Pang ano lang. Kana. Timing sa kung shot ba. Usa pa yung mga favorite Sa nimo mga brother? gusto nga kanta kanang Bibo o kanang dili. Di. Dili Ano ka saba-saba, Sound of Silence. Intro, Kana. intro. Dili mas gwapo na kana sa restaurant unsa may mga kanta. Restaurant. Sa restaurant. Timing ka nag-shot Sige. ko ron. Okay.
Pag-restaurant ha, pag-restaurant ha. Wow! Ha? Wala pa mapapagsugod. Good ah. Ladies and gentlemen, Jason Park live in PBS. You don't know, babe, when you hold me, kiss me slowly, is the sweetest thing. If it don't change, if I had it my way, Ganda dito sa Boracay, no? you know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Give it all. I just wanna see. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. Yeah, I know you're a star. Where you go, I'll follow. No matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Best part. And the sunrise and those brown eyes, yes, 'cause you're the one that I desire. When we wake up and then we make love, it makes me feel so nice. You're my water when I'm stuck in the desert, 'cause you're my time and all that takes when my head burns, 'cause you're the sunshine of my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. Yeah, I know you're a star. Feel ganing isa. Oh. Where you go, follow. Aww. No matter how. If life is a movie, oh, you're the best part. Kablo kon sa title, ani. Oh, Yeah. best Kablo na tas title. best part. If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you? Love me, won't you? Nabiwan siya ang title nila, nabiwan siya. Wow! Oh, shot. Shot. You're the best part ang akong kuana. Tag-an. Ikaw, Erp. Isay mo, Erp. You're the best part ang ako. Ikaw, Erp. Shoulder to Cry On ang title ato. Shoulder to cry on. Ikaw, Maria. Ano ka ni? Yes. Yes. Ikaw, Joe. Memory of your love. Memory of your love. Say title kita ni. Ang say title to Jason? Best part by the Again. Best part days. Best part daw. Alam mo, so Nato siya kanta sa Mm. mga hotel, mga restaurants. teka muna Jason, pila na ba yung mong edad Jason if you don't mind? La, ayo. Di, Di ko ko- 36 years old. Ha? Uy, wow, in Oh my God. Tabangan si fairness. Poppy. In fairness, Kuya, brother. manday ka na ako. Poppy is shaking. In fairness, brother, God. napaka sa early 20s, brother, kung talaan, brother. Ha? 1 year na di ako kuhaan. Agree. So, pila nakaka-years nga performer? Adugay na kayo. Like, say, mga 18 years old, gito car na ko. Wow, grabe ha. Do the math. So tanan mga experience ni mo, brother, na nag-perform ka, na wala na naagyan na nimo na tanan. Oh. Sama Naagyan anang giharap-harap ang ginagahawa diha.
Lah. Wa mi ganay si Ah, wala mong tukar. Nabay nga na ba? Naka-experience na. O sabay pinaka-worst lang. O sabay worst. Ang worst lang na ako is ang about sa instrument kaya ang nagtukar ko sa una, dili lang ako panganlan ng lugar ha. Di galing. Sa Cagayan. Ayay. Akong gitara sa una, pangit pa, dili pa ka nang nindot yung kayo nga gitara. So, pag saksak na ako, wala ni gana ang ilang mixer. Kanya, ang ilang ipasangin nila na akong gitara. Kung dili mo tukar ng gitara, di ko mo takar ilang mic. Kanya, gingnan ko nga, ayaw na lang og balik diri, ay, palit sa dito ka ng nindot nga gamit. Ba? Hala, sa jumpak mo ginao. Nagdudan ako sa jampak Sa jumpak na siya. Kaya baratuhon mo tong mixer at nga time. Dili. So, wala Pag- kayo it's pa a ba? very good kuan ba to bar ba. So wala ka gipabalik. So wala ka gipabalik ato Brad? Wala ko gipabalik. So mato karon di ako sa akong kuan sa akong pagka kuan atong kuan gapalit ito kan nindot gid yung mga gitara. So gapalit ko Invest yung na. mga gitara. Oo, investment. Dagan na siya guitar karon. Also- kayo gyud as in. Okay. Ulikta magay mi nga wa mi gamit sa amo. Performer pa ka ha? Si Jason also brother, 'di ba? Usa sa akong ginaganahan ako nga mag-appreciate yung ko ng mga ga-perform na kanang dili sigtan og lyrics. Kanang magdili ba sige og do na may sometimes yun lugar. Makasakit na kay si Bernie mo istorya nun na. Sige labi na karon kay naka-shot na ra ba ko? Naka-shot na. Bra si Bernie na lang ato ibilin na sa Yun, but seriously, di ba? Sakitan na kay ko ba? Di ba na atong daybreak, di ba? Na-idol na ko sila, kayo di sila gatanaw. Ang ako yung gusto makita sa mga performer, kanang may nga bang anang puslan man, nga mo ninyong trabaho, puslan man nga mo ninyong gisudlan nga karir, pwede ba sad siguro sad no nga ma-memorize na po ninyo ang lyrics sa kanta. Namang galing usay mo tanaw, kay for example, bag-o ba ka ha, ana, or musipya kay nakalimot lang gamay pero basically wala gyud nagsali kay namang uban pakabot baga kayo ang lyrics tan baga karon ang style karon uban laptop naman iPad tapos sige kanta may panaghay na lang kung tig videoke mo agree ba ka sa ako na Jason ikaw nakita man ako kabran nga ikaw Yes, ka perform ka di man kay kagatanaw atong mga time. Yes. Ang sa ako po sir, Bernie, kuan na. Ang itanaw na kog lyrics, ako na lang i-feel sa akong kanta. Mas nindot pa. Mas maabot pa sa audience na akong kanta. Ma-feel pa nimo, mas matagan pa nimo ugad ng nindot na performance. No? Grabe na basta og kalima nimo kantahon di pa nimo Mo galing ang giingon. Sakitan na kita ni ba? Okay. Brad, ang musician ba Brad, kailangan dakog memory card sa panguna-una no? Kung musician ka, di ba? Correct ba? Di ba? Grabe ba? Ba't luod ba? Words, So- lyrics. Labi na sa amo kay gitara mi duha ka buk among gi hunahon na magita. Chords, lyrics. Chords. Pikipilit siya mga igala. Ayan, nasan may Jason. Gasagara gakuan ba gadala og mga lyrics karon kanang mga show band something inana. Nanay magdala og kanang murag na piano pero wala day play og piano. Oo, kanang May piano na day siya, mura na video key day. laptop ra dito nga na Laptop tunog. na din yun, oo. Tama. Sa Sama na. piyo nga naging piano lagi mo, subay lagi gyapon. Burag kita ba, bisag ilisi, tanaw gyapong lyrics. May gani kay mga MR DJs. Pa. Kaya kung masayop malimtan ng lyrics okay lang ba kayo dyan? Okay lang ba dyan? Joke. Ni-adlib. Joke din. Taas din na yung joke diya. Okay? O, yung sa inyong gusto nga request para kantahon ni Kuan. O, libre na tani ha. Pamburakay ni nga level ha. Request, no? Dili, mas Mga gusto Ben mo na and ka na Benda, kakaiba. mga 911 band na I Do. Dili, what if ato siya ipa-challenge og something unique? Kanang dili siya maayo. Mubayad man ka mo. Ay dili ipakanta na lagi nato siya. Ipa-challenge like boom Ikaw taratara nagsadya. tapos may acoustic ngana. Kanang may ngana ba kanang interesting pod ba dili bitaw ka nang balik-balik nung sige gugot. Si Dante Pilapil ba? Si Dante Pilapil. Yati, karelate ko daw. Sige, biya kong tanaw sa lyrics. Uy, singer din ni si Dante day, oh. Saba para ka, membro ka sa Piaok Band sa una. Sige. Kanang mga karaoke ninyo nga inyong pangkantaon, ayan nagtanaw sa lyrics diya sa kuan sa screen. Dito rin na perform ana na din na never ever. Ano
Nadayon. Sige mga kanta ninyo. Naba. Pero kabalo ka, ang nakalami lang ani ni Jason Park kay Sierra Usa. So at least pag abot niya tokar diretso kapoy katong daghan oy natihulatan late na sab. Ano ba, awa na kita ni ba mo? Inahinay na kita gawa ni ba? Salamat. Inahinay na dapat na ko'y buhaton dahil kadali. Actually, si Balog, si Simon ang Group na problema. ta. Si Balog, si Simon ang problema. Joe Romantico leave the group. Muna nakalaman sa mga soloist ba. Kay pag abot dito ka lang dayon, 1, di ba? 2, 3 start. Oo. Welcome back, brother. Okay. Yes. Sorry. Amo lang istoryahan brad ba nga nakalami lang ani mo brad kay solo man ka brad. At least pag abot nimo tokar dayon di ang problema ning banda di abot ng isa, Yes, di mo abot ang isa, pastang Di paita. magsugod. Oo. Namagay isa di agad ganang mga nakaputi. Ana, dugay kayo ana. Balik sa imong gisulti kanina brad. So memorize nimo ang lyrics tapos sa to imo na lang ipiyong. So to para mas I-feel ma-feel. na lang nako ang kanta. O para ma-feel sa audience, syempre, mao man na imong work is to kuan ba to entertain. So Yeah. kung magsige ra kag basa, Sa kag buang sorry sa word. Dili, mas less ang connection. Oo, connection. Ah. Mao na akong gimmick connection. Sorry. karon brother, sa ikaw sa sige ni mag-perform brad. Kung Pinoy lang, unsa mga paboritong kanta? Murag makita ni mga basta kaning kantahon medyo Favorite. tagay na may kanta brad na kanang pagkanay mong kantahon, sure gyud ka nga maganahan ang majority. Unsa na nga kanta brad? Ana. Okay, sige. Sige daw. Labis na nayaya mo Oh, lagi ba? Yun, no? Ana gyud ay ba? kapag naaalala ka. Uy. Naman akong magawa. Umuwi ka na baby, hindi na ako sanay nang wala ka. Nanatang mag-isa. Di man ako good. Nahanap ka Ana mago nang kuan di ang isa. hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap na tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigil ang magsin na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Nakakabalisa na kung huwag naman sana. Umuwi ka na Baby. hindi na ako sanay nang wala ka. Mahirap Ang mag-isa. Maglaba? at sasabihin na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kung puno ng Pag-isa. Mali-mali. Dito mo, Dili. dito nga version. Dito nga version. Yaok beta. sa mga labi. Come on. Uwi ka na, baby. Umuwi ka na baby. Umuwi ka na baby. Yeah. Ito. Yeah! May mga broken chords ba nga? Oh. Tapos nag-second voice, pa di mo ang lyrics? Delayed. Kaya Tawag ato. Jason, ano siya tawag atong chords ka to pag ding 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 ding
Ito to. Delayed daw, delayed. Kana, Ana. Kini kanang D- pinalubad. Z na, Z. D sharp Z. major 7. D Ha? sharp major 7. Ah, di. Ay ko pag Z na. Isubay daw, bet. Paminaw ninyo. Ready, go. Isubay. Lagi. Taga orange and lemon ako na ako. Yeah, galing nga kayo may gala. Very good, very good, very good. Brother, sa tinanay lang brother, ang mga tip na mga gakuha ni mo sa Boracay brother, dagko mga dollars na brother. Oo, dollars. Ang pinakadako na kinakuha. Pinakadako na ko nga tip In one night. is 16,000. Wow. Talaga? O dahil nakapalit o gitar sa ganoon. Sa isa ka night lang na? Sa isa ka night? Ba, ano man to nalingaw mayo ang mga foreigner. Sige pang request. Daghan. Ang mga hilig sa foreigner is kasagaran Fornan Blondes. Mga reggae, ganun. Oh. Reggae. Ang reggae, local rana. Mga locals lang. Pilipino. So ayagin mo pag request og reggae kay kabalo na lokal ka. Yes. Mga kuhan dahil, look at the stars. Kana may ana. Na Coldplay, mga Coldplay. Na Coldplay. Coldplay is very nice. So, nindot ginahan. Pero ikaw pa butong brother, unsay genre imong paborito gyud? Pop dito. Pop artist dito. Pop. Sa imong favorite nga artist? Jason Mraz. Mga Wordplay. Mga Wordplay. Tapos Michael isip mo sa ka-performer, pila na imong natirahan brad nga kanang kuan? Sorry. Duga lagi naka-answer. Brad. Isend na ako sa imo. Isend na ako sa imo, sir. Dara ba nang utana kung halinod ko ba daw kaning chick boy ba daw ang mga singer ni nang utana ba? Chick boy ba daw mga singer? Sure na, Bago diretso pa ko sa heart. nasakpan sa akong asawa, sir. Wa pa kay giundang ala brad. Man maundangan ay ang babae man gisala gid ani. Mo lang yun. Ang babae. Ambot na ni mga musician brad. Brad, high school pa lang kita brad. Pag ang lalaki gay may mo gitara wala na. Ang mga classmate tanan wala na. Straight to the heart Tapukan. mo na. Di ba? Straight to the heart. Lahi mo, rog sir. yun, lahi. Pero Diba? Brad Jason, nakoy pangutana. Nabay foreigner. Una, Oy. Wala oy Sa sana. man nga foreigner, Asian or European? Ang sana. naay Asia, na po European. Oy! Sending sa... Kasara. Paki, paano sa tayo mong email? Di. Ano. Teka muna. Brother. Unsay mga style sa kanang imong, for example, nag-perform ka, tapos na naminaw sa imo, usa sa mga customer, unsay style silang pag-flirt, brad? Ganang burag na sila something. Unsay lang mga style? Okay. Sa inyo unsa man nga nationality. Sa may baka mamingger ana. Hoy. Unsa man nga May lagi ka mo plastic. European. Ano ba? European. ang European bali maghuwat sa akong mahubog nga sa sila. Okay. Una na sila mo flirt. Yaman na sila kanang you're interesting. Oh my god, Jason, you're interesting, Jason. Unsa ba kanang mo dool gyud ba or kanang mag-message ba? Doon gila sila. Unsay tubag dani mo? Unsa tubag nimo? Namo gud akong sawa diri. Sabi na ko, Hi Jason, are you drink? Unsa da? Hi Jason, are you drink? Share you drink. Hubog na ba daw ba? Hubog na, are you drink? Sagaran gud mo. Sa ako lang pag nabantayan na Russian dito sa garan mo. mo ba? Mo ba? Ay, mga favorite. Dabi brad, ang atong kargada brad, di sa tamawawan brad, anang mga Russian brad. Lagi. Mao ganing dapat hubog. Wow ka. Scam man din eh, scam. Unsa ni nga mga Asian food? Southeast Asian, Indian, unsa man ni nga? Korean, Vietnamese. Uy. Kanay sila conservative ni sila no, mas dili kayo showy. Dili uy. Mo ba? Grabe ka dili uy. Mga Grabe ka. bullshit ba na sila? Di lahi. Gapang shave ba ni sila brad? Gapang shave ba ni? Pwede. Kasi ba ni Brad? Dili gyud. Ah! Dili. Piki gining natong kakakita ba? Nga limpyo ra kayo. Di din na sila giday shave gid. Ang Pinoy ra galimpyo ay. Nya grabe nila ka party na sila. Party. Anak. So mo Party din sa same na kanta. ana.
So na ba na yung mga part ba nga ni mata ka brad nga wa ka kabalo hala? Ano naman ko diri nakamata na ba yung mga anak Wala isa? Nakainom daw Wala pag ko, nga. 36 na bi ako. Sabagay. Di na nga ilad, oy. Di na nga ilad na. Sabagay. Alam na. Alam na di ay. Sila ang makamata nga. Uy, O, kana. Oy! Patay, away, gini karon ba? Nagi matulog Jason, sa ano yung sala ba? gisulod man nimo ang gitara? Brother, Buwan gid kayo. unsay common nga English song kabalo ka nga makasabay tanan foreigners. Ayan, sige. It's a very loud song. Larga. Ay, pansin kita, bra. Nampong madaan. Ladies and gentlemen, Jason Park. Yeah, thank you so much, ladies and gentlemen. Survives and my laughing still. I try to get there, great big hill of Oh my God, you're interesting. destination. Are you drink? Are you drink? Realize quickly when you know I should that the world was made up of this brotherhood of man. Woo! Jason. For whatever that means. I shade for you, I shade for you. So I cry sometimes when I'm lying in bed just to get Oh, lying in bed daw. what's in my head and I'm thinking, what's wrong, Jason? Where am I? So I wake up in the morning when I step outside and I take a deep breath and it get real high and I'm screaming the top of my lungs, what's going on? Sige, ay. Here we go. And I said, hey, Iwagay way mga kamay. hey, I said, hey, what's going on? Ayaw. Uy. Loud yun na yung mga gala. Oh, Jason Park. Jason Park. And I cried. Oh my God, do I try? I try all the time. If there's institution, and I pray. Oh my God, do I pray? I pray a single day for revolution. You're so interesting. You're so interesting. Sounds little lying in bed just to get it on out. What's in my head and I'm feeling a little peculiar. So I wake up in the morning when I step outside and I take a deep breath and it get real high and I'm screaming top of my lungs. So what's going on? Yeah, and I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Uy. Survives and happens still. I try to get that great big hill of hope for a destination. Grabe! Galing. Thank you. Grabe. Mga It's video worth na. the 16,000. Ga-YouTube ba ni si Jason? Gayutso pa daw ka, Jason. Wala karon kay bago pa man akong gamit ko so wala pa kay nang Ay, pwede ko nimo i-hire. Facebook. Pwede ko nimo i-hire mag-video mo anak ko diyan. Ay, ikaw na to na Mahal imong man kaya, YouTube sir. channel, ha? Walay mahal. Igor ako nimo i-reto sa mga Eh, mana na siya gurakay kay mangita siya kuan tong hubugon are you drink gapon. Ana, Are you drink? Pag ana nimo, you interested with Jason? You come over me. Come over. Grabe. Dali ka mo agi sa Gwapo ako. bay? Gwapo bay? Nice, diba? Sabi Sa ko na mga sa'yo. wedding, sa wedding ga kuan maka Jace ga perform po ga wedding. Yes. A Kanang outside sa Bora. na ako na isa wedding. No. Yes. Special din ako wedding kay sa ang akong na top ko dito sa Boracay sa Fairways na
Fairways Hotel. Mm. So ako gin taga-kanta nila sa mga weddings, mga Maayo kayo, no? daghan kay wedding dito gid nindot gid. Kung Oh. wala kay kompetensya kayo or sa man naagya pa. Daghan kay kompetensya dito kaso kinahanglan pud mo compete with good. Mo up imong Kinahanglan mapakita gyud pud ka sa imong mga Kaya performers dito ba? kinahanglan na pud kay mga kanta nga mga pag-ara kay para Unsa may mga gara nga kuan, mga entertaining kayo kanang mga ato. daghan. Okay. Na kay mga joke nga kanta nga mo. Na ko Tawa sila. joke. Sige daw, ka na. Mga pang icebreaker. Kana. Pang icebreaker Oh, na mga, icebreaker. kuhan, mga kanta. Unsa man na? Hala. Hala ka Jason. Si Philemon. Si Philemon, baby. Si Philemon mo na bullshit. Bullshit ko ha. Si Philemon. Ingin dito ako unique. Nakakuha. On the second. It's not number second, baby. Kibaliga. Somebody. All right. Wait. To those who are not from here, a foreigners fan, Yeah. I would like to translate that in English. All right. English This is Philemon. translation, guys, ha? Of course. Oh my goodness, this is so I'm a amazing. foreigner. Hello, Jason. I'm interested. Yes. Oh, yes. This because I'm drink already. Philemon. Si Philemon in English version. Si Philemon in English version, mga igala. Thank you so much. Thank you. It's Philemon. It's Philemon, baby. Catching fishes in the river, babe. Nakakuha. He catch. Sa English at tambastakan. Pandabay ni Muna na ron, tambasakan sa muna English. na ron. Tapos i-research. Ay, ngayon na lang na to. A fish cold came the second day. Oh, the second, baby. He sell. Ibalik ya. He sell. And the market broken. Market broken? Sa Merkadong Guba. Merkadong guba man, oh. Market bro. In fairness! Oh my God. Kada kay pagkaano bay, birada to bay? Correct. Philemon! Philemon. Pwede to sa piyaw. Pwede mo mo kuan sa imo, mo front act sa imo. Front act lang. Wow. Disband na lagi ta, rapper na lang ta. Dagan kayo nag-comment sa mga live. Ana, si Dante Pilapil, I want you to be in my team, Jason. Please pick me. The voice, may ganun. The voice lang. It's a yes. It's a yes for me. Oy, si Carl Cartagena, kung makarequestan mo, mura mo gabayad, ha? Paulo Santos, Moonlight Over Paris. Ayan. Sa pamayoban na ni. Pwede. Pwede ba ta mangitaw kuhan? Mga ano lang, mga tulo lang. Ang primero nga request, Moonlight Over Paris. Oh, just a moonlight. Oh, muna siya may ganun. Despacito. Pero mga chorus lang taman kuan. Ay, nakihot. Dapat mga stanza o chorus. Okay na. Okay. Oh, half-half lang, ana. First verse, chorus, ana. Taman ra boobs. Larga. Ayay, nipilit na po. Gipilit. Wala ni Uy. He gets to Wala- Nipilit. Actually, Nipilit. wala siya wala siya agree kay wala siya bayad, no. So,
Ano sa mga, mura ka busar na daw. Si Jason. Igets, gipilit. Jo. Pasikati mi, Jo. Kuha mong gitara, Jo. Pasikati mi, Jo. Pasikati mi, Jo. Ay. Ay. Aunsa. Pasikati mi, Jo. Ako still lang. Yeah, baby. Pasikati mi, Jo. Pasikati mi, baby. Wala ko naganda mo ikaw. Grabe si Joe. Pasikati mi. Pasikati mi. Pasikati mi, Jo. Murag-murag Ay, na si Jason. Okay na, Jo. Na si Jason, Jo. Okay na, may partner. Okay na. Okay na. Stretch lang to. Okay, Pang-stretch. pang-kwan lang to, Jo. Pang-stretch lang ba? Okay na, Jo. Salamat, Jo. Wala pa, Jo. Wala pa, Jo. Ibunda ang gitara. Jo, wala pa man. Sige, kanta sa Jo, be. Kanang kada GCD. GCD, ready? Get ngay play. Yeah, baby. Pagani gitar, Gadaot lagi akong kan lagi. Gadaot. Hey, kapalusot na menon. Gadaot og kalit lagi kay kanang naulaw ko ginuo ko inyo ko ipag. Pasapoy ko. Wow! Ikaw naulo. Ay, Naula pa siya, oh. Grabe kayo mong post sa face up. Okay. Ala, kana. walitingo gina. Gamay, kana. Gusto kayo na yun siya. oh. Kusgay, Ay, kusgay. mo lagi ni oh. O, kana. No, oh. Ni Sige ano lang, oh. sige lang. Sige. Thank you so much, ladies. Okay na, Jo. Na si Jason Bar, Jo. Salamat, Jo. Thank you, Jo. Thank you, Salamat, Jo. partner, sa effort. Okay, salamat, Jo. Thank you. Ladies and gentlemen, Jason Park para sa Moonlight Over Paris. Larga. Ato na ko hinay. Are you almost done? You say no mercy. Are you almost done? I No. You say just a holiday. My decision here. I say I've been working overtime. Haven't seen that sun since 69. Hey, ganaw ko to 69. 69. Oh, does the moonlight shines on till the sun goes down. If the London Bridge is falling, will anybody hear sound? If you follow the sunset, will it ever end? Oh, does the moonlight shines on their face? La da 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 da. Eh, katuwara kay. Sa tira ba kayo? Libre. Libre. O, isa pa. Mangitatagkuhan, be. Kanang kamao ko, sir. It's a yes for me. Wow. Yes. Girls like you daw, Maroon 5. Katong dawaton. Dili ko kabalo. Dawaton ng tanan. Napalaw si Joe. Sige, request, be. 9 Gitara, Despacito, 9 I Do, Si I do. by Here's you. 911, by 911. Si 911, 98 degrees, 911. 90 degrees na. 911 man yan, Gomez. Basin na bag-o nga I do 98 Brad, degrees sa pangkasal, lugar Brad. na. Unsay pinaka-romantic ang kanta, Brad, be? Pangkasal, Brad. Para sa ako, romantic. Kanang dili bulag, Brad, ha? Basic, please release me, let me go na. Kung malayo lang ako. Kung malayo, ayo. Kanang pangkasal. Ayan. Grow old with you, ganyan. Dili ka na mga pangkuan yun. We are the world daw. We are the world, we are the children. Thank you so much. Ladies and gentlemen. Maybe it's situation. Some things you Just don't question. But in your eyes, Jesus dancing, Jesus. Ano mo kanta kay ka delayed lagi? there Samot it mo. goes.
I think I found my Pang-mute mo. best. I know there might sound more than a little. Ayun na lagi, Erp. Joke lang ka, Erp. Mag-joke lang ka. Diligay mo timing. I think I dreamed you Oh, Jason, Jason. Jason, pregnant me. Jason, please, I'm drink already. Hey, Ayun, drunk. ginaro yung bata. Hey, drunk. Do not be drunk. You're still in a Zoom. You want them to watch you drunk? Okay na. Oh, yeah! Ang I ganda love you. I know I love you before I met you. Oh! Savage Garden. Grabe ang brad mo. Nay nag-request din yung marikit daw. Marikit. Huwag kang marikit. Pwedeng magtanong. Ano ba Di na mao. Teka muna. Jason, unsa pa? Maliban sa ano, unsa yung mga unforgettable nimo nga mga performance? Embarrassing ba ka ha? Or very nice na ko? Unsa pa yung mga... Nabugto imong string. At ang kanang bugto string natural na siya. Ah. Pero ako sa akong age karon wala na ko ka panog ganang nabugtoan kog string sa stage. Kantigo naman Relationship lang, relationship na bugto. Nabugto lang. Garter sa pante. Garter sa pante, ana, nabugto. Unforgettable, brother. Sige na, brother. Unforgettable nga gig nimo. unforgettable katong May artista, brother. artista naghan artista sa pan. Kita pa na ko si Floyd Mayweather dito sa pan. Wow. Agadon ta Nakantaan ako ni sining mga bagay. artista. Brother, kanang nakantaan ni mga artista, brother. Kanang medyo na starstruck ka. Si Ivana daw. Dila si kuan ang lalaki man. Uy. Di si Ivan. Yeah. Ang mga artista nga ako nakita dito kanon sila. Kanang nakantaan ni mo na appreciate Tony sa imo, Gonzaga, may ano ba? walay connection ana kanang may ana. Tony Gonzaga. Nakantahan ni mong May artista. singer nga si singer nga si kuan si Michael Pangilinan. Oh. Nakaja Ganun naka-jam ni mo, naka-jam. Oh, naka-jam na ako sa Fairways. Ang naka-jam sa naka-jam pud sa akong amigo sa pud akong friend dito. Hubog kay sila, hubog. Wala man. Oh, wala lang. Casual lang. Wala mga sekreto? Wala mga sekreto diyan ni mo. Wala man. Wala nang ingon niya I love you Jason ano. Ito daw Wala, di wala. kay huna ba? Gadawton ganyan. Man, dili man siya. Gawnan ni si Jason ah. Pero macho siya. Wow. Ay si Jason di ay mga igala ko. Brother, another embarrassing gig. Embarrassing gig. So far mo ninunduman. Embarrassing. Kanang embarrassing nga naulawan jud ka. Lisod sad. Dili ang ako wala ko mo piyok, mga ana ba? Piyok. May membro gyapon sa piyok ba? Piyok ba? Mo piyok. Kana labi nagmahubog-hubog na ka ana. Okay. Hindi mo maabot. Ano Pero ba? gainom So, day ka mako- kamulo kang kuan ana. sa una gainom ko karon dili. Wow. Mayo. Tiguang na sa Kaya gyud. og embarrassing pero dili na ako wala na ko nanduman ako ng worst gid. Nay uban nga mga syempre normal ra man nga kuan gid ka. Maunsa. Nga kanang malain ka ba? For example na kanang sa co-musician nimo. Daghan biya gid na ang mga maayo ko sa imo, ayo pagkuan nga. Naagid na daghan sa music industry bisag diha sa Cagayan de Oro ako istorya ko. Na daghan gid nga kapanulot og gig. Crab mentality. Ang ana ana na siya. Mano isa sa dili na ko Dapat. sa music industry. Agree. Brother, what if kung Daghan gid. Unsay imong reaction pag moabot ka sa kagidem pangit kay ang sound system? Kasagara. Ako mismo study ko, gi-studyhan ako ng mga sound system good. Dili ko kanang master gid ha. Dili ko master gid pero kasayod ko magpagawas og unsa gid kanang mas maayo na lang ana niya. Ayo mo lang. Okay. Kaya niya ka na makaya. Dili lang ka manaway sa actually niabot pa ka sa panaway pero una-una nato nga kanang investment Show na, must go on. Oo, kanang
kwarta pa biya na, ana ba? Nya, na yung mga tao diha naghuwat sa imo mga bisita nimo. Uy. Tama. So imo na lang ayuhon ang sound system pod nga kanang sa kaybaw ka. Compromise ka, then Oo, ikaw na lang yes. imong tabangan na lang. Yes. Tabangay lang Ginaon sa, kay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. ang ginaon sa pod nimo, grabe maka-Maria lang, grabe ni si. Maria. Yes, Ikaw po, Maria. Sir Jason, ginaon sa nimo pag-amping ang imong voice. Walay amping-amping ni. Wala, amping-amping ay. Wala. Negosyo ba na niya? Walag bilar, tulog, ano? Everyday, yes, everyday may kanta. Pag mabilar mi, pag mapagaw mi, nami kanta nga pang pagaw. Good. Wow. Mga Reds birada na day? Oo. Sige daw, sample na, Brad. Unsay yung mga kanta nga pampagaw? Pagaw. Sige, be. Hamtong kap. Wala na akong kap. Diba? Perform. Nilakaw. Ay, ang kapo nilakaw. Nara sa microphone ni mo yung kapo. Nasa ilalo, mga linamaw. Ang supply na day. Dili man Hindi, ako. Kapa na, kapa. Boy, sirado. Basig na si. Kini. Nasa end sa guitar. Lanaadi ay, sorry. Nasa Ano pizza? end bitaw ko na. Ano End sa guitar. Hala, oy. And sa gitar. Kini pang kuani ka, pang pagaw-pagaw lang. Sure ka dapat. Na, Wise men say. Klaro ka ni, wise men, no? Tawa lagi. Men say Kuy. only fools Ano, dapat kay pagaw ba ya? Bagay. Eye to eye. Magbabalik po kami, promise. Galing. Ano siya? Nice. Galing. Dili raman gud ba? Dili kayo ang range ba? Dili. Kuan ra kayo. Pang-broken hearted. Kapo, Ang 3 to 3. Song nga pang broken hearted. Siyempre kasagara, Brad, ang kasagara ganahan gyud mag-request kato mga broken hearted. Magmaoy. Yes. Medyo nagmaoy. Ayan. Unsay pinaka the best na mga pang-maoy song? Sige. Grabe mo tang naka-order og jukebox ano ya. Dili, okay ra. nahiya naman kami. Wait. Atong waiter din, wala mo gibalik to. Feeling na ako. Murag ko. Asa tong gyuro na mga sisig o man order? Wala mo gibalik din eh. Hello. Tinalubad ba? Grabe lingling mo. Can still remember yesterday. We were so in love and special. That your love made me feel so right. That is a very nice song. Lost, don't know what to do. Each and every day I think of you. Holding back the tears and trying with on my mind. Ah. Is it gonna let me standing no? Ah. And I know I've got to face. Nawala si Jason. Ayun na. Everybody come on. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, cause it's true. Ah. Lagi na ito di ay, Susan. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. So before I let you go, I want to say Da. I love you. Wow. Ladies and gentlemen, Jason Park all the way from Rojas City sa Aklan. Rojas, say address kita, Brad. Rojas City, Aklan. Aklan. Capiz. Capiz. Alright. Ay, guys, nagreklamo ng ila dong sisig na kuan na sunog daw Nabugnaw ng sisig. na. Oh, please. Okay na. Kisa may Palihog lang may gala, ha? So, kaya to. Pero Anyway, kaning imo son, kuan ni siya gamay na lang nga.
kuan ni siya kanang talent gyud ni siya or with skills gyud ni siya nga kanang natun-an lang gyud siya. Pila ka percent? Kuha na siya. Ang akong family, musician na yun. Musician. Sa Tapos, influence. sa bata pa mi, nagdako mi nga na music. Pero, ang kining guitar, o ang singing, dapat praktisan yun. Hindi mo consistent yung dapat. Sige kagkanta, sige kagkuhan. Tama, balik-balik. Si Maria kaganina kung katong mga si pangutana unsay gamit sa kanang para dili mapagaw. Kuan man na siya kanang natural bacteria man na siya, so imo na siya abrihan tapos ano mo pwede na everyday. Uy! Gusto mo na pupi. Gusto mo na yung pupi. Ay, mo mahatag na ano. Akong tape na siya para dili mo mapagaw. Good bacteria mo na siya. Good bacteria. Lacto, bacilli. Dito Zero mo sa tas Boracay, train. mo nang si Jason bihira na mapagaw kadagan mo gud sa Boracay pod. Diba? Hi Jason, are you ready? I'm drink already. I'm drink. So, hubog na ko. Hubog na daw ba? Jason! Kabalo mi nami na kay Facebook account sige daw paki-invite sila nga mo follow sa And brother, kumuha na mi der sa Boracay brother. Kontakon jud ka lang mo brother ha. Muha na gyud mi. After And ni online. COVID, Yes, kapit na ni ha. Mukhang gig. Ako'y bahala. Alright. Sige brother, paki-invite sila sa imong kwan. Secret spot sa Boracay. Oo. Alam mo yung secret spot sa Boracay nga dapat matuan ninyo. Uy! Wala ka sa idong uban ba? So, kung ikaw nga taga dito na yung mga secret spot dito. Anad na. Oh. Kaya sa Boracay, dili na pwede mag-inom. Dili na pwede mag-inom dito sa beach road. Sa dili shore. pwede mag-ana. Dili na pwede mag-ana. Kanang Oh. Ay, sayang wala ko nakaapas da. So na area karon diha. na, dili, kanang mga locals na nakasaya dito niya. Ako, lugay naman ko dito nagpuyo. So, na ako nahibaw ang mga spots mo. Pwede ka dito mag-inom. Oh, Siya Dili na mga pwede tawag siya, ang kung the saan G-spots. G-spot na sa The The G-spot na. G-spots of Boracay. G-spot. Gwapo na sa vlog G-spots of Boracay. Gwapo. Mo na kaya ako man. Si Maria, asa man ang G-spot ni G-spot ni Maria. Ang sorry, sayop na. Si. Ayo. Paki-invite sila brother, paki-invite brother sa imong social media. Nag-upload niya siya mga covers. Oh, galing. Nakoy, ang akong Facebook page is Jason Park. Actually, Jason Plaza Acoplido. Unsa Prido? Plaza. Jason Plaza. Plaza Acoplido. Plaza. Korean na siya karon park. English sa Plaza Park ay pandamay ka. Ang damay. Pandamay ka Add brother. ko ni. Add ka brad na. Yan na to ni siya. Yes, Tapos nasa yung mga kuan dito. And Brad, labi kay siya hayron brad. No? Kanang intimate lang itong event ba? Di alam ito. Kita raw, ano? Mahala si Roana ba no? Pagkasal na ko ato na. Pwede. Poppy. Pwede. Jason, Makakawali siya. imong last song and di na ka mo ka dugay-dugayon kay among igahin ang nabilin nga mga minuto kang Joe Romantico kay naman ko sa gitara pod para matagaan sa Wala na. 9:30 na. Okay na ko. Wala na. Alright, brother. Okay na. Last song ni mo, brother, Okay, para last sa song. aton tanan ng mga viewers nato sa BBS Bawal Bugok Show. Yes. Ito Bawal magaling, Bugok Bisaya. Show. Thank you so much, Bisaya Sir Bern, and the rest of the gang. Thank you for inviting me. Daghang kayong salamat. Mas Og, thank this you next sa song, mao ni nailhan sa ako dito sa Cagayan de Oro na kanta. So most sa akong mga friends kasay gid sila nga ganahan ko ang kanta. Song from Michael Jackson, Cold Man in the Mirror. Yeah. I'm gonna make a change for once in my life. I'm gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. Busy ka chorizo na kanta. Turn up the cold Bern, ipahinay sa Nadia ka ang chorizo busy kayo. Swing story. I see the kids in the streets, they're enough to eat. Who am I to blind, pretending not to see it? A song's disregard, a broken by the top, and one dance song that follow each other up the wind, you know. Cause you got no place to go. The
That's the way I want you to know. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways now. No message can have been any clearer. If you wanna make a world the best place, take a look at the stuff, then make that change. La na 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 na. Oh, I've been a victim of a selfish kind of love. It's something I realize that there is some in no home. And left alone, I could be you and me, pretending that they're not alone. A well-loaded place card, somebody's broken heart, and wash out dreams that follow the pattern of the wind you see. A kiss I got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways now. No message can have been any clearer. If you wanna make a world the best place, take a look at the stuff, then make the change. You gotta care while you got a time. If you gone too close, you're mine, you're mine. La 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 la. Oh, I'm gonna make a change for once in my life. All right, thank you very much. Marato. Thank you. Thank you, Sir Bern. Dili mo madunggan, Walay sir. mic, walay mic, walay No. mic. Ay, sorry. Na-carried away. Sige. Okay, thank you kay sir. Super great. Salamat kay Sir Jason. Jason, salamat. Master, Again, salamat, Master. pangitan ninyo sa Facebook, Jason Park. Jason. Okay, Wala, giad na Jason. na ako. Giad na ako. Lista. Kung namo sa Jason with a Y. kung naka sa Boracay, Brad, asa sila mo to, Brad? Asa ka imong gig, Brad? Napigig sa Subo, Boracay, Boom Boom Bar, Pat's Creek Bar, Fairways, Golden Phoenix. Alright. Og mo PM lang demi Brad sa imo Brad Paul kung namin sa Boracay, Yes, Brad. Salam, please. mabuhay ka, Brad. And pagsaba kung nakauli ka Cagayan, Brad, kung makaani ka Cagayan. Kay Borag taga Butuan magiday ka di ay. Pero diha ko sa Cagayan, pag mauli ko Cagayan gyud ko mo dito. So, Okay, alright. kaya akong Ay, family ay. mostly na sa Cagayan. Brother, thank you. Mabuhay ka. Thank you very much. Salamat sa imong pagsagot. Thank you so much. Hantod sa sunod, brother, invite Salamat, po mi sa imo. Master Jason. Thank you, Jason. Thank you very much. There you go, si Jason Galing! Bye. Pabibigil ko ba? Sana tanan. Murag kuan baka nang ma-proud ka ba nga tagyan di oro niya sa Boracay nga Talaga. kuan ka Correct. di ka Sila ni- maulawan. Di ka maulawan nga proud kay ka sa iya. Sila ni Kuan, kay performer nito, sila ni Aizel na si Ruga na dito. O ba? At nung nagtawag ng tanghalan. Ano pa gyapon sa Boracay na gyapon sa ron, Brad? Gusto mo mo ba? i-guess na to at sunod kayo. Oh, Ready. por. Ito tawag ng tanghalan ba? Tama. Ready na po ng iyang inani, yung setup niya. Na pwede na yapon Pero to. wala na siya sa tawag ng tanghalan, di na siya bawal. Wala na. Dili, wala na. Nasa sa Oh, Boracay. Joe. Contender siya ng Mindanao. Contender siya. Amo nang gigay ng oras, Joe, para sa imo, Joe. Wala Pakikuha na na sa ako. imo ka na. Wala na gihipos na nako ang gitara, gihipos na. Gihipos na nako. GCD. Wala na. GCD. One time lang. One time Wala na, na ako Joe. ako nagihipos Dali ara kini mo magmahay eh. Nagmahay Wala na din pag ka. human adto wala na. Ako nagikuan dahil wala na. Joe, dagang kay nag-request, Joe, nagkuan din oy palihog sa mga. Gihipos na lagi na. Palihog ana siya. Gihipos na ako. Joe, Maria na palihog. lang, Maria. Ikaw Video mag-usap kay Maria, sa sige, partner, Maria. Ikaw sige. Dili Ano wala na lang. Ang tong guitar. Mac guitar. Grabe siya si Talira magmahay ni Joe, gihipos mo na niya diretso ang kon mega. Gihipos na lagi na ako lagi kay night.
Lain ba ako, ali? Di, gwapo sa to. Okay po na, joke eh. At least nag-end ta sa high note. Kaya kung ako bang kuan nun, wala na. Okay lang tatong na ganina ko intermission, di ba? Okay, ano na lang. Grabe, grabe si Joe dali ra ka nagmahay. Tanaw. Ikaw best, Joe. Pope, mo lang gitara, wa gitara ni mo na Pope. Ikaw na. Wala, ta dito, giabog. Kung pwede palang motokar ning drone, ah. Wow, paibog siyang drone may gala. Ay, baligya. Pag-o. Ay, baligya kay ang HDD Barter. nga kuan SSD. Kailangan na nako ni change akong PC o mo na ni. So, Baligya na ni wala drone tayo para choice ani makakuan. si Maria na lang mo kanta na ni. Maria pag kuan og YouTube dia pa. Do Maria na labas sa playlist to imong himig-handog ni mga kanta Maria. Yay! Wow! Sige. De pangit Wala to ang kanta YouTube de pangita na sa YouTube man Ah, sa pwede, YouTube na lang tayo, YouTube. instrumental ni kan. Oh, sige daw. Woman in the YouTube na mirror. lang. YouTube. Maulo man sa tato kang Sir Jason. Pila ka song? Ako yun na, ako yun na. Naulo Ako yun na, kaya pwede raman dahil kuan. Oh, YouTube. Ano sa mga itong kantanan ni ha? Yeah, sige, lag regards. Ha? Never know. Oh, sige, ladies and gentlemen. Joe Romantico, pakita lang instrumental Joe. Ano sabi? Si Joe Maygala. Saan man pag-wipe sa mirror. Saan man nagtiis Asa na si Joe nga? Oh, pakita na daw kanta niya. If you wanna make a world a better place, you gotta look at yourself and make that change. La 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 la. La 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 la. It's a musical Friday, mga gala. Meet my daughter. Pakanta rin, daughter. Go partner. Silent man ka, partner. Partner Joe, ano? 1, 2. Wala mami kakadunggang instrument. So man abi Wala ba lagi kusog na sa imo? kana. Abi ba kusog na imo internet? Dili ang connection sa kaning kuan no, cellphone na pud ang sa kailangan. Sige lang regards. Sige nagpa-char. Ingod bitaw mi ko ay mong guitar. Di gid sa mo gitara. Wala na. Ala, Sarap ng mangga. Go. di mo connect akong kuan na. We sing. Yan. Ayan, no? Ladies and gentlemen, Joe Romantico. Hala. Pinagtagpo, Hala. nag-usapan, ating puso, Laka. Sika. nagkasundo, Mata. pagsamahan, Layo. buhay. Thank you so much, ladies and gentlemen. Nagsumpa sa may kapal, walang iwanan, taginito, taglan, haharapin Lagka kuratan ko to. bawat unos na magaan. Sana'y di magmaliw ang pagtingin, kay daling sabihin, kay hirap tuwing sa mundong walang katiyakan. Sabay nating gawing kahapon na bukas. Ladies and Dito gentlemen, tayo lato. Dito tayo lato. Ha? Dito. ikaw, ay, Ha? ikaw at ako. Yan, ni Jano Ikaw Dana. at O, Maria ako. na po, Maria na po. Si Maria para mo end na ni Maygala. Yeah. Ayan, sige. Si Poppy, ate na si Poppy. Ayun na. Kiniya mo ang ni Winsett. Halag ka. Kani Bear Brand. Kanana. Ano bear brand na yan? So na may ads. Kini Ano may sa ads? tao lang nahigugma.
Ya, sige, sige, sige. Bispop entry song. Diara sa imo, diara sa imo. Da. Dunggan ninyo? Para way delay, be. Be? Dunggan ba? Madunggan ba? Gamay. Hinay kayo. Hello? Ay, wala. Sige, Okay. up. Sige. Apa? There. Kana, kato? Ah, okay. Kana. Ipadool ni mong mic. Wala ko yung mic. Hinira. Gani, Sige, balik. ipadool. Ipadool. Balik. Sorry. Hello, ladies and gentlemen. Hi, not. Sige, balik. Ipadool. Balik. Sorry. Wala'y panahon na Nasa? ikoniya kinapit. Ngayon na may delay. Gano'n na may kado mo kumusul. Lakay live na naon. Palungan na mong live. Lakay live na nakaon ang audio. Sorry nga ako. Delay ang live. Ay, ang joke. Ako ang live day. Sabi ka, Jo. Oh, tra. Maria, Kagugot ba kayo? Maria, yan na, Maria. Maria, yan na ang isa. O, yan na, dayon. Yan na. Ana, Pareho kagamay sa mic. ganyan. Ana. Sige. Naka-speaker? Sige, balik. Oh, bitoke. Basher kayo. Ayan na po mga kapamilya. Final. Palayo gamay sa ana. Wala'y panahon na di ko niya kinapalipay, pero hindi ko makaingon na sa kung siya ang hayahay na hindi ng tanan. Itsuraan, buutan, kwartahan, hanapan, sa ako di siya ganahan. I want to tell him that I love him, na akong nahubas. Di ko mo sugot maatan pakinig uma nga sa mong duha. Shout out alay kuma. Popi na po, Popi. Magyapon first verse, yung chorus niya. Bernie din last dayon. Ayog. So, muna to guys. Ayaw mo guys. Hoy. Dili pwede. Popi. Salamat kayo. Guys, ay galing mo Bernie din Master last. Popi sa Instagram, sa Facebook. Popi na yun, Popi. Sa YouTube, guys. Salamat kayo sa nandiyan yung support. Popi. Wala magugoy ko anda ni music. Kanaan ka na mo. Wala lagi Kami kayo play. delayed man na. Delayed man na. Ha? Delayed. Sunod na, Dala na, Bernie dili na yun, na. Bernie. Wala na tayo instrumental na alas 9:35 na. Sa sunod na po may gala. Guys, thank you guys for Ay, isa, wait lang. Namatay rapol? oo nga pala, no? Itong last na kuan, teka mo nasan ba yan? Hindi ko yung Agay, gihangat yun si Popi o sa kanta may gala. Klaro di lugar na mo kanta lugar. Mga rapol sa tarapol sa May mas ma... May mas makaya pa sa Ala. Ganan pa bagkanta si Popi ani? Popi lagi. So, favorite na ko na. Aw. Mura na to kalig ka pibla. Pinakagwapo na kanta nga ako gihimo despite. Yeah, despite. Oh. Sige na, sabay lang good kay isa good. Balag delayed ah. Bawat pagkakataon ipadaan. Delayed kayo. Ang music kay gidelete gyapon. Dango na natin eh. Salamat namin. Wala lagi na listen kay. Kung kita pa doon ba? Sunod na itong raffle. Wala. Salamat tayo daan sa Blue Energy. Papasok natin, mamimigay sila ng raffle natin. Prizes and Blue Energy. Ha? Yan. Alright. Thank you guys. It's a great night. Enjoy the rest of the night. Tomorrow. Advance sa Happy Father's Day sa tanan nagkaroon Sunday. Ay, happy Father's Day in advance, Earth.
And tomorrow po, hello ka Morkada. Okay? Ingat mo tanan. Bye! Bye!